Ayaw ba? Huwag ito'y mabiktima rin ba? Bay, nabantay ka na bay? Tayo ba? Kanang duha ba kanang amahag anak ba? Mo na tag iya diri nga sinda tanan nga yuta. Pero karon pa na sila nga nibisita diri sila nga sinda. Gamay lang tong pabuton nga ato ning maagaw nilang yuta dire. Taga diri pero ilaha lang ng yuta pero nag-andam-andam gid sa tong armas 45 kalibre. Ato nang pamatyon sila. Ang hotdog na to na sa kupo na to ning lugar. Kailangan way makapugong na to. Gutom ko ba? Ay kabila ka diya, kay daghan kay mga lubi diya ator nang pang sa kupo na to ni tanan ato nang pangkawaton nilang unsay naan nilang mga kahimtangan dire. Matabay na. Ay sa bantay-bantay ng duha oh. No, nagsorber na. Kailangan ng mga hatap. Ready na mga armas ha. Ayo. Kay atak na ni Ron. Sabi adto na ta kay mindras wa pa kabantay ning tag-iato ng kawaton nilang kwan, mga tanom diha. Da. Oh, asa ko tong kauban? Oh yeah. Nak, wala tong yuta nak. Koy kabili nimo nak, na mga lubi, na mga pipino, na mga milon, na uban pang mga tanom. What? Bantayin nak ha. Sige pa, kung ribantay na kay dagan po na ba ang muha. Mo na tong mga milon na nak. Apit na ta maka-harvest ni nak. Nagagala kag armas pa. Kabalo kas panahon rin nak. Dekado na ginakin daghan kay mga watay. Anda mo government na ka. Asa dapit bay? Nangawala man lagi tong duha bay. Nangalag yun. Ay kumpiyansa basin kita giukoy ra ta nila. Asin. Bantay ha, bantay-bantay. Andama gina imong mga armas diha. Panahon na para mo atak ta. Saka na. Pila ka bukang kuon bay? Kutul sa mahurot. Utdon to ni, way ipabilin. Kabuli. Pa! Ay na maglubi! To! Hon. Sura! Ito iya. Iya kaya asa oy nakit-an jud mi. Anday. Bilas, may bilin. Anday. Dali. Nagiri ula ko ay nak. Natural, giwa may bunga. Tutasa. Kailangan ni natang mapatay para makakaunta. Gubat ilang toyo, ginubatay ni sila nagpauna gawa sa armas. Pinatyanay ni ha. Nak, matibantay ka nakaklaro kina kung balik ito sila nak. Opa, Pagay nak, kung akas lang. Buang, magkay mo magipusil-pusilon tingnon. Tara, gubat ni, ato-atoon. Tayo. Naaman sila nung diri na. Nulong na noon. bakit sa to pa? Bantay na kay gubat ani nak.